Plaster ang pagkuha. Pwede na nga wala mo gunting, ma'am. O, diba? Ah, okay, Dara. O, sige na, ma'am. Go. Ay, hala, sorry. Chromebook. Chromebook. Ito ang Oo. Oh, kararating lang po ng aming parcel. Sinong seller? Para ito yung masasend sa seller. 3.5 lang po kasi nag-live sila. Oh, kailangan mong maabutan yung live. Wala nang live ngayon, pero marami silang live para every night, every morning. TikTok, kalimut ko sa store. Kana, diri ma'am. Kita. Murag naman to diri. Ay, dira ma'am. Kani, ano ha sa rin ma'am kana? Ano ha sana? Ang guditan. Okay. Tada! So cute! No, si Jay nga ni nga. Freebie. First ako awala. Charger. Aking ma'am ko ano ni? Lanay, oh. Wow, ka-cute. Wala, ma'am ako wala ko yung ani. Depende lagi sa live. Wala ko yung mouse nga ko. Sige, damin event. Alright. Wala sa hawa, ma'am. Depende sa Kinabi package. yung bag? Ka-cute sa yung Del. Oh, pouch, ma'am. Money siya ang seller trend VIP exclusive card. Pila mama? After sale daw, service card. 3.5. So, 3.5. Ay, 3.5. Thank you. Papagutan na sa ako, mama. Thank you. Oh, sige. Open na, open. Sa US. Yung gamit. Tapos, Masa na siya? Brand new gina? Dili, ma'am. Second hand nga lang. paano ito yung Second hand po sa Japan na product po. Okay, power it on. Power it on. casino? Long press po, ma'am. May light. Lobat. Patay. Sige, try na to saksak, ma'am. Basig sila na pagkuka. Ganyan mo. Sabi niya. Kana? Sumpay. Sumpay. Kaya naman to, og dili daw, lubat daw, i-try na to saksak. Kulbal, malamang tayo. Kato yung mga dili tulubat. Dili to ang lubat, pero hapit siya malubat. Ah, Itong ako pag-abot. Makintab. Alam ma'am, we have to use pwede rin. pahiram. Ay, naaday diha mo. Okay. Oops. Sige ma'am, diri ma'am. Dito pikas ma'am. Tadaan! Cutie. So, ilang specs? Isa man na. Para man adi na ma'am. 4 gigabyte nga RAM. At dili. Nya 16 gigabyte ang RAM, 4 gigabyte ang kalibot ko sa 4 gig niya ma'am. Basta kay 16 gigabyte iyang RAM. 4 gig ra yang processor ba na? 60. Oo. Celeron naman ni siya ma'am kay for ra good. Celeron? Namagigulong na din smart TV. Mo rin tuyo. For ra good. Windows 10. Welcome. Hindi ka barato. Ano yan? Palitan. Butchog. Ano yan? Ginis na din niya. Del din ang diha ma'am. Oh, na siya iyang kwandaril. Kanang tada. Ha? Kapag sa gila na. Print?
Wala pa ko. Napalit ka ba yun? Ako yung una. Touchscreen ba ako, ma'am? Ila po. 3 pa ako, ma'am. Touchscreen. Nagpaabot ko kog live nila nga maubos ilang. Marag nag-sale sila nga live ba. Grabe lang humuwa tayo dito kay gusto ko kuan. Sa TikTok. Hala po, atong i-refresh po. Oh, done! Refresh! Done! Yes. So, nasa kuan ma Microsoft Word, PowerPoint, nasa boss, niya Excel. So, no need na nimo downloadan og kuan ma'am ha. Ang saan mo na pag-send sa mga modules diha ah? Modules? Oo. Ano sa may iyang Ang daily, pipitir ako. Pipi. Di, saan mo na pa yung Maghimo amot. maging mo pipiti. Ako lang i-bluetooth dire. Hindi ka maghimo di ay. Ikaw, it's up to you how you will Dito pa sa unahan pa ma'am, kini pa. Ano? Oh. Duha mo na USB ni ma'am, na diri napoy diri Tas ang imuhang HDMI mo ning diri ma'am. Sige. Ano ang mga nanon? Kung saan man ako nang Type na to. 1, 2. ma'am, YouTube ka nang tamad na ahas, ma'am. Malaman ko sa alamat ng bukol. Wait sa ato sang i-try ang keyboard kung functionable ba. Tanan. Backspace, space, enter, Control D. Okay. Alright. Touch dali na sa. Ina ko day. Mag-bluetooth daw ko, ma'am. Don't say O pipiti. Bluetooth. Di lamang nimo siya kanang Bluetooth kanang file nga grabe ka bugat mama. I-resume na ako mo, ma'am. Oo, pwede ra. Pero pwede ra ka magkuha og USB ma'am. May para External ka kayo. external na lang. Para dito nimo i-save. Igo lang nimo siya. Wow, Nexus Lite dahil siya. Okay. Sige ma'am. Ang ngalan ani Nexus Lite man no. Mag-bluetooth daw ko, be. Share. Pwede ra man dito sa try daw. Bluetooth. Dawa man mo mag-pair. Sige ra, i-try na to kay ang uban yung usahay kay mo detso na. Diri man ko mag-lection ko sa cellphone, mga quiz, mga kuwan. Exos. Lara. Nara Nexus Lite PH. Wala. Finish. Ato ibalhin ha sa desktop. Para dali Pwede po sa makita. documents sa mga ikuan. Pwede po. Pwede ra this documents sa PC tapos finish. Documents. Menu 1. Kanang mga na diha madili ang nimo na i-delete ma'am kay basi mo nang program niya. Program. Ana. May Yehey! present ba? Present. Sure. Sino ang mga may sinyan? Congratulations. Satisfied po. Okay. Thank you so much. Alright. Congratulations for the job well done. Pak! Ano yung wireless niya mouse? Dili. Pwede naman ka So, magpalit pwede ko po. mabutag karon na sa nga module para makahimo ko og kuan, PPT. Di resume na dai na